Salamat kay sa Ginoo nga ang pinguha sa Dios nganong itantaw nganong iyahatang gibuhat kung mubalik ta sa sinugdanan gibuhat ta sa Dios aron kasudlan tag Dios aron ang Dios nga dili makita ang Dios nga balaan ang Dios nga matarong ang Dios puno sa gugma mapadayag nganhi naton tao kay ang Dios dili man makita. Amen. Pero sa diha ingon nga espiritu makapuyo na sa atong sulod hinay-hinay na ang Diyos nga mapadayag ganin nato. Nganong masudlan maputag Diyos, igisgutan sa Roma Kapitulo 9, mga sudlanan man ta nga gikaluyan. Amen. No? Nga, unsa may isulod, kining Diyos. Nganong makasulod man ang Diyos, kay miagi naman siya o kahikayan. Diya siyang kamatayon, siyang pagkabanhaw, nahimo na siyang espiritong tagatag sa kinabuhi nga naaron sa atong sulod, manaapod sa sulod ni Mo Brad Yung, haron nga, ang Ginoo makagamit pod nimo og ang Ginoo makapadayag pod diha nimo. Amen.